Kapistahan sa Birhen sa Regla karong adlawa Gidagsa sa daghang mga deboto. Ano ang report? Way puas ang pag-abot-abot sa mga deboto dinhi sa Nuestra Señora Birhen de la Regla National Shrine sa dakbayan sa Lapu-Lapu ning adlaw niyang kapistahan. Samtang nagpadayon ang matag oras nga misa, taas usab ang linya sa mga nanagkot. Matag usa adunay kaugalingong pangaliya. Ang 73 anyos nga si Rosie Villa Andales nga taga Pagadian City mibutyag nga maningkamot gayud siya pagpanagkot sa imahen sa Birhen matag fiesta niini. Pasalamat ko sa Birhen sa Ginoo nga tagaan ko maindaw sa akong pangidaron nga 73 na. Ngunang dagkot ko. Ang Pontifical Mass, alas 10 ganihang buntag, gisaulog ni Auxiliary Bishop Medifil Billones, kinsa mihimugat sa gugma sa mahal nga Birhen ngadto sa mga magtotoo. Gipakasusama niya kini sama sa paghigugma sa inahan sa iyang anak. Ang theological nga meaning sa atong kapistahan karon adlaw, the feast of the presentation of the Blessed Virgin Mary, mao nga sa tanan kinabuhi niya gitugyan niya sa Dios. Alas 9 karong gabi ang katapusang misa sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Samtang karong Sabado mao ang hubo mas nga mao'y pagtakop sa iyang kapistahan. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.